Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyo nga laged sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, nga itong magkauban sa istasyon karon si kasamang Roji Bodnera. Usab si kasamang Danny Luot. O si kasamang Tax Ilumba. Ug si Rinaldo nakita nato po sa gawas. Sa gihapon ako mo tahod gihapon kaninyo, timbaya gihapon kaninyo og maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, ang atong pizza karon, pizza 16 sa bulan sa Setyembre tuig 2018. Okay, ni-decide naman unta ta nga atong tapuson ang tema. May labot na sa adlaw igpapahulay pero nakahukom ta nga ato pag yung i-extend, no? Ato ning di nato ni dalion og human. Kay sa programa pod sa atong mga igsuon nga Sabadista kung Seventh-day Adventist, dili man po nila ni undangan og balik-balik, no? Sa gunson nga dili yun makalimtan nila pag-discussing adlaw igpapahulay. O gunya, ato mong pong responsibilidad nga ato yung tagaan o linaw, gatinawan sa side sa pagtuong Katoliko nga kung ano nga dili na Saturday kun Sabado ang day of worship alang sa mga Kristohanon. Unang kinahanglan ato po ning ipabarog. Ato maning responsibilidad ngano nga ang pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo dili na siya paglapas sa sugo sa Dios. Okay, usa sa kana yung kibalik-balik nga argumento o basihanan sa atong mga igsoong Sabadista kon Seventh-day Adventist. Kana laging mga Jewish practice nga makita paghihapon sa mga buhat sa mga Kristohanon sa bag-o pa ang simbahan. Kay si Kristo sa iyang pag-ari diri sa kilibutan, nagbansay pa man gyud siya atong iklaruhan, nagbantay pa gyud sa adlong Sabado. Ug dili lang kay Sabado, hasta usab ang mga Jewish feasts o mga kapistahang Hudeo. Mao manggali nga akong balikon nga kung tinuod gisunod sa mga Seventh-day Adventist tanan yung mga Jewish practice ni Kristo. Kung tinuod nga ilang gisunod nganong kaniwa man nila nito baga. Nganong wala nay pista ang mga Seventh-day Adventist. O kana kung ato yung sundon tanan ba ang mga Jewish practice. Ang ilag yung attractive kaayo nga kining gitudlo o aral kana yung pulong ba nga si Kristo panig-ingnan. Nagbilin siya og panig-ingnan.
So kung sa iyang gibuhat atong sundon. Di ba? Kaakit-akit, very attractive na nga pagtulunan. Kinsa may musupak ana. Tinuod man po si Kristo example. Panig-ingnan di sundon kung nagbantay sa adlong Sabado taga adlong Sabado niya nga di man nato awaton, di ba? Kita mga Katoliko kung alang-alang ang atong kasayuran bahin sa atong pagtuo, labi na gyud sa kasaysayan sa Kristyanismo, madani biya ta. Na ako lang nadala man gyud ko ang pagtulunan ni adto pero dili lang kanang kang Ellen White nga Sabadista. Katong kang Herbert Armstrong, katong founder atong Worldwide Church of God. Kato kung sundon jud tanan mga Jewish practice ni Kristo o mga Jewish practice, kung sundon jud tanan, mas pabor ko atong kang Herbert Armstrong. Nga naman, may pista. Oh, kung si Kristo nagbantay adlong Sabado, unya kay nagbantay man po siya pista kay taga pistang Hudiyo, moapil man po siya. Di ba? Oh, iyon ani manggod mga tinahod nga tigpaminaw. Nga ang culmination, no, ang pagtapos gyud sa daan nga kasabutan ato ning balik-balikon parang muhayag gyud pagayo kay sila pa kanang pagbalik-balik. Dili na gyud na malimtan. Muklaro pa gyud. Di ba? Pero kung kasaran nimo gisulti, may himong malimtan pa na. Pero kung balik-baliko na gani, lisod na gyud na kalimtan. Di ba? Mao na ang advantage pod kung balik-balikon. Pero ang akong mama ni mo, masuko na ko, balik-baliko na ko ng topic. Pero sa siyensya, God, sa science, doon ay bili ang pagbalik-balik. Mao manggani nga kaon ta balik-balik. Rosaryo ta balik-balik. Bisan sa Biblia na ay balik-balik pagkadaghan. Bisan ang mga dili Katoliko balik-balik. Nga naman, anong balik-balik ko mula nagkutlo ng Lucas 4:16. Si Kristo nagbantay adlong Sabado. Di ba? So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Now, ang pag-arigod ni Kristo, sumala sa Mateo 5:17, wala siya muanhi aron pagguba insigida sa balaod ni Moses. Oh, di ba niya? Mateo 5:17, nianhi si Kristo, dili pagguba sa balaod ni Moses, kundi sa pagtuman. O pagtuman. Pero kanang pagtuman sa balaod ni Moses, sa daan nga kasabutan, dili nabot po sabot, dili na mo tapos, wala na'y culmination, wala na'y ending, paras nagkontrata na na'y kontrata. Kasabutan, good. Ang kasabutan sa daang tugon, now, valid na sa mga panahon nga, existido pa na, o giimpusar pa na. Pero kanus ama natapos gud ng bag-ong kasabutan, kanang culmination, no, katong pagbitay ni Kristo sa krus, katong naingon gali siya nga, natapos na. Natapos na. Natapos ang daang kasabutan sa iyang kamatayon. So, but pasabot, sa wala pa siya mamatay, no, may katarungan nga, muapil gyud siya. Ug mga Jewish practice. Tambong siyang pista, tuman siya ng tulumanon mahitungod sa kalanon. Di ba? Kay part mo na sa Old Covenant. Muna nga, di yun na nato ikanigar, no? Naamang gali mga Katoliko po, danguban si Ipdi po gani, nga, musupak anang si Kristo nagbantay yun. Ako di ko musupak. ang akong basis ana catechism na to, official teaching Catechism of the Catholic Church. Si Kristo never fails. Wala gyud mapakyas sa pagrespeto anang adlong igpapahulay sa mga Hudiyo. Kaya niani gud siya dili aron sa pagguba, kundi dili aron sa pagtuman. Di ba? Tuman. Si Kristo mo'y nakatuman. Pero atong bantayan, no, nanay clue nga hinay-hinay nag-usab ni Kristo ang dapat mausab. Di ba? Ano man, kay ang pagbantay sa adlong igpapahulay, sa daan yun nga kasabutan, very strict. Dili ka pwede gani makalungag. O manggali ng ilang na faction nga Adventist pero nga kanang reform. Di ba ang reform? Di yun. Magdebate manggali na sila. Okay, dili sila parehas og sabot. Mas grabe yun ka Hudiyo og interpretation katong reform, di ba?
Pero kining kang Ellen White nga Sabadista, medyo nabahin. Mura ba og katunga Christian, katunga pod Hudeo. Dili gyud pure Christian. Pero diri kas Katoliko, tanang mga Jewish practice gipangundang gyud tanan, di ba? Kay gipulihan na Christian gyud. Pras anang sa Council of Jerusalem, giapil pa nila ng Jewish practice nga gidili pagkaon og dugo, no, sa buhat 15. Now, wala po sila mag-ingon nga di gyud na matapos, kay sa Catholic exegesis that was a temporal restriction. Kay sa ilang panahon, tension, lisod kayo makasabot din ang mga Hudiyo, kay naanad sila sa karaan. Munang wala nila gigulpi. Naanay giusab pero gihinay-hinay nila. Unang deklarasyon nila nga, pwede na dawaton ng hintil. Pwede na nga di katulion. Kana Christian naman na, kay bag-o naman na, di ba? Bag-o kung kasabutan. Pero ila pang gidili gihapon ng dugo pagkaon. Di ba? So ilang wa nila gigulpi tanan. Pero it does not mean nga dili gina matapos, kay na ay culmination ng Old Covenant, di ba? So, dapat mahibawan sa atong mga higala, iksong Seventh-day Adventist, unsay temporal restriction o unsay universal law. Now, kung moingon gali kag universal law, dagan ta sa mga teaching ni Jesus Christ diri sa bagong kasabutan. Now, kung moingon kag pagkaon, that is not a universal teaching. Kay, matud pa ni Paul, ang gingharian ni Kristo, dili pagkaon. No? Sa Roma 15. Roma 15:3. 14 day, Roma 14:3. Nga, sa universal teaching, pwede kaono na tanan. Di ba? That is universal teaching, ha? Ani atong basahon na Roma 14:3. Ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tawo nga utanon ray kanon. Ug ang tawo usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tawo nga mukaon bisag unsa. Kay gidawat na siya sa Dios. No mo na gingon ni Paul, mo na universal teaching. Nganong nakasiguro ko nga universal teaching na dili na Jewish? Tungod kay dito na gibase, sigurado ko dito na gibase ni Paul sa teaching yun ni Jesus Christ katong sa Mark 7. Di ba? Nga nangasuko mong galing mga Parisiyo ato. Labi na basahon tong Matthew 15 ba to? Nga ang ilang sabot sa tinudluan ni Kristo kay pwede naman kanon tanan. Kay dili naman kuno makahugaw ng isang baba. Di ba? Nangasuko mga Parisiyo ato, basahan ko na yun ng Matthew 15 o Marcos 7. Whole chapter. Then, ayuhan niyong sabot. Nangasuko mga Parisiyo nga naman, lahi manig tinudluan ng Kristuhan Kita, naman kayo makahugaw kung isang baba. Pero siya, dili mo kuno makahugaw, bisan nun siya masunod sa baba. Kaya ang makahugaw, katuro mong kunong mugawas, kanang gikan sa tao ba, kanang mga kinaiyang dili maayo ba? Di ba? Marcos 7. So, mao na, universal teaching ni Jesus Christ, langkob na pwede na kaunon tanan. Kaysa Jewish good religion, dunay pihig dili pa panglangkob ba? Mo bitaw nga, kung maghisgot og tao, na Hudiyo lang sa, way apil hintil. Di ba mo man to sa karaan? Kaya dili man to panglangkob. Partial pa man to. Hudiyo lang siya. Ay lang na siya apil lang hintil. Sa to pa di pa panglangkob. Sa to pa dili pa Katolik. Pangtibuok. Okay? Doon na pa may gipihig sa tao. Di man apil lang hintil. Dili lang kay sa tao. Hasta po sa kaon. Sa Jewish covenant, dili po langkob. Di ba? Doon na giisip mahugaw. Baboy, isdang ulahimbis. Mao na. Pero kay sa bagong kasabutan langkob man, suwa na may ipihig, mao na nga. Kanang ilang sabot sa buhat 10 og 11, di mo na mao. Nga, ang gipasabot ko nun sa Ginoo dihang gilimpyuhan na, tao ra ko nun, katong hintil, nga giisip ko mahugaw, di mo na mao. Bisan pag sa og bali-baliho ng chapter 10 og 11 sa buhat.
gipasabot yun na tanang mga mahugaw giisip sa una giisip naglimpyo mo nang giingnan si Pedro bitaw kay nagkisik-kisik gyud siya atong iyang reaction ba nga Ginoo ayaw taong kupakan ag mahugaw kay wa pa ko sugod nagkakaon hiingnan just Ginoo ayaw isipag mahugaw ang mga butang na hinluan na sa Dios. So, mao na, mga tinahod nga tigpaminaw. Ang reason nga sa bag-o pa ang simbahan, doon na pa'y mga Jewish practice, kay hinay-hinay nila o pag-usab, wala gigulpitanan. Scientific ba? Di ba? Abi ninyo, kita karon o lahing mga adlaw kay balog science? No, bisan pa ang early Christian kay balog science, dahan-dahan. Huwag gulpihin. Masisira kung tag gulpihin. Di ba? Pero sa nang bata ba, imo dito pagkao nagbidangkal, tira-tira, dili oy. Hinay-hinay. O kanang adik, o paundangon ni mo na mga doktor, dili biya mo advice ni mo diretso. Madaot biya po ka. Gamit biya po science. No? Kinabi uban po mga daot, diretsong undang. Diba? Mao po na. Kanang mga Jewish practice sa bag-o pa ang simbahan, dili na automatic na undang tanan. Nga naman, hindi pa silang kasabot. Nagaliuban nga, masuko yun og kanang mingon manudlo kan di na kinahanglan tuli. Di ba? Ang ubang mga Hudiyo nga na-convert na unta sa Kristyanismo, doon nagalitok faction sa mga converts. Kay ang uban di manghapon musugot nga mo ipo ng hintil. Mao manggaling to nga strategy ni Pedro nga katong makniguhugoy-hugoy na unta siya sa mga hintil. Dayon kita siya sa mga Hudiyo nga nagtuo siya nga wa pa man sila kasabot. Suko man gyud sila sa akong gibuhat ron nga nakig-amigo na kus hintil. Kay ang ilang naandan nga ipihig man ng hintil wa man ay apil kay mahugaw lagi. Oh, ilang huna-huna ron kay nakig-amigo naman kus mga hintil. Kay ingon sila kung sa maning tawhanan ni pataka raman. Oh, dili man mo apil sa atong tradisyon nga ipihig ng mga hintil. Oh. Now, gisugda na unta ni Pedro o hugoy-hugoy ang mga hintil kay giingnan na gud siya sa Ginoo nga ayon nag-isipag mahugaw nga giisip niya sa una. O motong nagigugoy-hugoy na siya sa hintil. Pagkakita niya sa mga Hudiyo nga nagtuo siyang wa pagyud kasabot unsay universal teaching, unsay Christianity, insya ang batay-patay, masuko gini sila ron, kay nakig-amigo kus mga hintil. Oh, di iyas ang gibiyaan. Iyas ang gibiyaan ba? Strategy ito niya, padahal dili masuko itong mga Hudiyo ha. Oh, nakitaan siyang Pablo. Nya kay balo naman si Pablo nga sakto ra iyang gibuhat. Nya gikasukan niya si Pedro. Ngano man ang imo man ang gibuhat Pedro nga sakto ra man ka. Oh, pero dili man to kuan. Kandak man to. Ang uban, muna ilang gamiton pag-disprove sa infallibility of the Pope. Di ba? Yan sila nga, tanawa, si Pedro na sayop, gibadlong ni Pablo. Sayop, si Pedro, granting. Pero kandak, dili to teaching. Kandak to. Kinaiya to mo yung gipasabot ditong nasayop si Pedro. Pero sa mga exegesis ng Katoliko, di biya kita makaingon nga nasayop si Pedro. Posible manggali nga na error in judgment si Pablo ato. Nga naman. Kay ang pagbiya ni Pedro sa mga hintil nga gisugda na unta niya hugoy-hugoy, dili ingon nga gibiyaan niya kay gusto gyud niya. Natungod kay sayop siya mo nang iyang gibiyaan, no dili. Ang iyang rason nga nung iya sang gibiyaan kay nahadlok sa mga Hudiyo nga mga suko. Sa iyang gibuhat kiwa pa sila kasabot sa to pa kanalang pag-alam-alam lang to. Kung kahibalo pa unta si Pablo ato nakasiguro ko nga di siya masuko. Kay kana galing strategy ni Pedro iya man po gali ng gibuhat. Iyan ang gibuhat. Asa man ang mabasa? Example, unang Korinto 9:22. Katong niingon siya nga, dito ako sa mga mahuyang, yang gipasabot mga Hudiyo man, dito ako sa mga mahuyang, nagpakamahuyang ako para makabig lang nako sila. Tanawa. Bisan si Pablo mismo, nga iyang gisaway si Pedro kay nasayop ko no,
Kanang paagi ni Pedro, iya pong gigamit, iya pong giawat katong niingon siya sa unang Korinto 9:22 nga sa mga Hudiyo, nagpaka-Hudiyo ako aron lang makabig ko sila. Unsa may mga example nga nagpaka-Hudiyo sila? Kanang mutambong sila sa Sabado. Di ba? Double reason po noon. Mutambong sila sa day of worship sa mga Hudiyo tungod kay mo ni daghang tao. Di ba? Aron po malipay po itong mga Hudiyo. Kay, ay, salamat, ni apil sila na mo. Araso, no? Nako'y basahan ninyo nga, kuha na, kanang history. Unaw lang sa nato ang footnote sa katilingbanon nga hubad sa Biblia, no? Ako ning dumduman po kay katong debate na mo sa akong higalang Adventist. Una na mong debate sa plaza ni Adto. Iya man ang gikutlo ni. Napasalamat ko kay tinuod man ni. Pero dili ni mulaban nila, mulaban man ni nato mga Katoliko, no? Pag-explain nga nganong doon na pa yung mga Jewish practice sa bag-o pa ang simbahan. Ang footnote sa Buhat 11:27, no? Kung naamoy hubad sa Biblia nga kanang katilingbanon, Buhat 11:27, doon ay porsyon nga ingon ani ang pagkapadayag. Ila man gali po ning gikutlo, no? Footnote sa Buhat 11:27 sa katilingbanon nga hubad sa Biblia giingon, ang mga pangulo sa Kristiyanong katilingban gitawag ining paagiha nga nagsunod sa kustumbre sa mga Hudiyo. Pero sa nang pag-apil og Sabado, apista po, mga kustumbre man sa mga Hudiyo. Ila pa nang gisunod. Tinuod ba na? Pero it does not mean nga dili ginatapuson. Kaya naanay nyo covenant nga nag-introduce mga kabag-uhan. Masaharagon ninyo ng Jeremias 31, 30-31, nga ang Jewish covenant o Old Covenant o bag-ong covenant dili na parehas. Basahan ninyo, Jewish covenant, gipasabot sa Jeremias 31, 30-31, 32. Nga maghimo akog bag-ong kasabutan nga dili parihas sa daan. Unsa nga parihas de? Sa iluwalan ta kung doon natin pagka emotional o medyo sarcastic, no? That is human factor. Ayaw ninyo na i-appeal, ha? Ako nang sayo. O kinang mangyamid ta, kanang sarcastic ta. Wala na i-appeal sa pagtuong Katoliko. Personal na ako. Hay nag-i-appeal. Okay, mauna, no? So, ang mga pangulo sa Kristiyanong katilingban, gitawag ining paagiha nga nagsunod sa kustumbre sa mga Hudiyo. Napailain, Church History by Locke, page 9. Ang mga matuuhon sa Jerusalem, naghiusa sa usara ka kasing-kasing ug hunahuna, sa sinugdan, nagpadayon sila sa pagtambong sa mga pagsimba sulod sa templo, uban sa ilang mga silingan, ug misulod sa panig-ingnan sa Ginoo nga misulod usab sa sinagoga. No, para sa nang pagbantay adlong Sabado. O ila pa nang gibansay, pero sa sumpay mao ni wala nila mahibaw. Kulang ilang nahibawan. Apan aduna sila ilang kaugalingong mga panagtigom kasagaran sa unang adlaw sa simana. Anus sila makasimba sa Dios sumala sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Asa man na mabasa? Church History by Locke, page 9. So, mao na, kung tanaw na to ang early Christianity, duha na ilang bantayan. Bantay silag Sabado, bantay silag Domingo, in honor sa resurrection. Mao na, kay dili manggod automatic na undang tanan ang mga Jewish practice. Kanus ama na dogmatic change gyud. Katong Council of Laodicea. Kanang balik-balik ko nila nga, sa Council of Laodicea, dogmatically transferred. The solemnity of the Sabbath from 7th day of the week, Saturday, to Sunday. Tinood na, pero sakto man na. Di sila mutuo na. Dili lang po nita sila mutuo sa Council of Jerusalem. Kaya the same council na, Christian Council. Tuo sila Council of Jerusalem, di sila mutuo Council of Laodicea. Nagkristuhanon na ba po ang Laodicea? Naara ba na sa Biblia? Di ba? Na Christianize po ang Laodicea? Unsa man naron, pili-pili la silang council, ang gusto nila ilang tuhuan, di sila gusto, di sila mutuo. Di sila mutuo di anang Mateo 18:18. Ang inyong idili sa langit, ang itugot. Wa na ko igong panahon. Padayon ta sunod Domingo po mga tinaod nga tigpaminaw.
Okay, sang lidwa naman daigong panahon at ang ighapon sunod Domingo pohon sa ngalan na lang sa atong halangdong obispo, Bishop Sibiro Kaermari o Banas mong Kaparian, kini ang inyong higala, si Silbert Dundoyano Sr. alias Veritas, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN